Bisan sa iyang pangidaron nga 82 anyos, gipamatudan pagihapon sa Cebuano singer ug composer nga si Max Surban, kinsa na ilang King of Visayan Songs, ang iyang kamaayong muawit. Atol sa Dumaluan Night subay sa kapistahan ni San Sebastian sa Barangay Bulod sa Panglao, Bohol, napuno sa katawa ug musika ni Surban ang gabii. Kay sagad sa nadungog, mao ang mga awit nga milungtad sud na sa daghang katuigan. Nakadungan pa niya sa pagkanta ang Yoyoy Villame impersonator. Si Anhing Yoyoy, iyang kumpare nga gitawag sab nga the original king of novelty songs. Si Surban nagsugod sa iyang karera niadtong 1960s ug nagdugay sa industriya gumikan sa iyang koneksyon sa mga tao. Mao nga ang awit sa musical icon dugay nang nagpabilin sa sensibilidad sa mga Cebuano ug sa mga Bisaya. Ang tambag ni Surban sa kabatan-unan, nahilig mo compose ug mukanta mismo. Sige lang. Ayaw lang ka discourage ug anay uban ug ayaw man mo. Sige lang yapon. Pawa abot ang mga panahon nga dunay makagusto sa imong kanta.